Acts chapter number 11. Acts chapter number 11. Salamat sa inyong faithfulness karong gabi. Nalipay ko na mo, Derek. Ara doesn't like Mama Ruth. Naghuba ang iyang nawong. Si AJ. I've never heard that. Naghuba ang iyang nawong. Maybe nasamo, upset na siya. Acts chapter 11, karoon, basta na to ang one verse lang. Puska verse na lang. Acts chapter 11, verse 26. Kung nasa amen? Amen. Oh, now you're going to have to listen tonight. Have some doctrine and practical karong gabi. But you're going to have to listen. Kinala maminaw, rong dali ka mawala. Yeah, sa mensahe. Acts chapter 11, verse number 26. And when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and the disciples were called Christians first in Antioch. Kung sa diak na siya, nakakaplag kaniya, siya midala kaniya nga ato sa Antioquia, o kininahitabo nga sa tibuok tuig sila mismo nakitigom uban sa iglesia, o mitulog daghang nga mga tao, o ang mga tinunan gitawag nga mga Kristohanon una diha sa Antioquia. Kini ang first time sa Biblia na ipulong Christian. Actually, the word is only in the Bible 3 times. That Christians, then 2 other places na ipulong Christian, Kristohanon. Pero kini ang first time diha sa syudad sa Antioquia na dakong simbahan, dakong iglesia, o dito sa Antioquia ang mga tao sa kalibutan, dali ang naluwas, dali ang mga Kristohanon. Ang mga tao wala naluwas, nagtawag sa mga tigsunod ni Kristo, ang mga Kristohanon. First time they're called Christians at Antioch. Title of my message tonight is very unusual, so I'm going to say it slowly. Saved, but not a Christian. Nalibog na? I told you let that earlier, ganan siya maglalis na ko. Makiglalis na ko. Humina, saved, naluwas, pero dili po sa ka-Kristohanon. Pastor Mike, abi na ko, kung naluwas, Kristohanon na ka. Well, you're going to learn tonight what the Bible says about being a Christian. What does it mean to be a Christian? Saved, but not a Christian. Magampo na ta. Ayaw ko mo magalingkod para sa mensahe. Heavenly Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your Spirit as I teach some doctrine and some practical Christian living? Holy Spirit of God, would you bless us, Lord? Would you work in our church? Thank you for our visitor tonight. Lord, I pray you'd bless her for coming. I pray you'd bless Brother Julius and Mom Farr and their family. I pray they'd enjoy their time together as a family. Lord, I pray, God, that you'd meet with us right now. Fill me with your Spirit as I preach. Give me a clear mind. Guide my thoughts, I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. We live in a world that has redefined the meaning of Christianity. Anata sa kalibutan nga nag-adjust sa pagpasabot sa pulong pagkakristohanon. Being a Christian. Sa atong text verse karong gabi, nakakita ta sa mga pulong, the disciples were called Christians first in Antioch. O ang mga tinunan, gitawag ng mga Kristohanon una diha sa Antioquia. They were called Christians. Wala sila nagpili sa ngalan para sa ilang kaugalingon. Ang ilang mga kaaway, nagtawag nila ang mga Kristohanon. The word Christian means follower of Christ. Tiksunod ni Jesus Kristo. Ma'am Ruth, if you can help me with this. Christian equals follower of Christ. But I want you to look with me. Now on verse 26, pag-usap. I want you to notice something. Last sentence. And the disciples were called Christians first in Antioch. Now, I want you to notice. 15 gitawag mga Kristohanon. Ang mga disciples. Mga disciples sa Bisaya, tinunan. Coming from the word tuman, di ba? Does tinunan come from tuman? Like mo tuman ka ni Kristo, so tinunan na ka. Okay? The word Christian means follower of Christ. But notice, it
says the disciples were called Christians. It doesn't say ang mga naluwas gitawag Kristohanon. It says the disciples, ang mga tinunan. The word disciple, you gotta listen now, stay with me. The word disciple comes from the root word, or is related to the word discipline. Discipline. Sabi niyo, discipline. Disciple means disciplined one. Sa Bisaya, disciplinado. Can you write that for me? Disciple equals disciplined one, or underneath, disciplinado. The word disciple means one who disciplines himself to follow the teachings of another. Ang pulong disiplinado, pulong tinunan, ang pulong disciple, nagpasabot ang tao nga magdisiplina, magpugon sa iyang kaugalingon aron makasunod sa pagtudlo sa uban. Sakto ba? Nasaktan ninyo? Saktong grammar. Okay. A disciple is one who disciplines himself to follow the teaching of another. Therefore, sakto na, disiplinado. Pray kaayo si Mama. Palagpapala ni Mama saktong spelling. Mayo man. I checked on Binasaya earlier para sa spelling. And so, disciple means discipline one, disciplinado. So, who, kinsa gitawag ang mga Kristohanon? Ang mga disciples. Sila nga nagdisiplina sa ilang kaugalingon aron magsunod sa pagtudlo ni kinsa? Kristo. So a disciple is one who disciplines himself. Dili kinahanglan ang lain mo disiplina kaniya, siya magdisiplina sa iyang kaugalingon aron mo sunod sa pagtudlo ni Jesus Kristo. It was the disciples, ang mga tigsunod ni Kristo nga gitawag mga Kristohanon. Sila nga nagkinabuhi sa nga nagdisiplina sa ilang kaugalingong kinabuhi, the ones who are living disciplined lives, the ones what sila nga nagsulay, nagsunod ni Jesus Kristo. They were called Christians. The disciples, the disciplined ones. Ang daotang kalibutan nagtanaw ni ining mga tao, mga disciples sa Antioch, and they said, lahig yun sila. Dili sila pareho kanato. They're not like us. They are like Jesus. Christians sila. Sama sila ni Kristo. Kita mo tawag nila Kristohanon. They're like Jesus, so we're going to call them Christians. Like Christ, following, not perfect, dili perfecto, syempre wala tao perfecto din sa kalibutan, pero nagasunod ni Jesus Kristo. And you listen to me, kung ikaw magdesisyon nga musunod ni Jesus Kristo, you will be different from this world. Kung magdesisyon ka musunod ni Jesus Kristo, maglahi, yun ka ni ining kalibutan. Oh, watch now, ang lain tao nga wala na luwas mo, lantaw ni mo, musulti, lahi siya. Nabago na siya. She's different. He's different. And may I say, kung kalibutan, dali makikita sa kaliinan, din sa atong kinabuhi, na ay problema sa atong pagkakristohanon. If the world can't see a difference, something's wrong with our Christianity. But it was the enemies of the believers. Ang kaaway sa mga naluwas, ang kaaway, nagtawag nila Kristohanon. By the way, pareho ang ngalan, Baptist. We did not choose, the Baptists did not choose the name Baptist. Our enemies called us Baptists. Ang mga Katolika na nag-control sa Europe diha sa Dark Ages, nagtawag sa among forefathers, what's forefathers? Katigulangan sa pagtuo, forefathers in the faith. Sila nagtawag nila Baptist, pero una gitawag nila Anabaptist. A-N-A Baptist. What is an Anabaptist? Anabaptist. Unsang pasabot sa Ana? Nakasabot ta sa Baptist, ang tao nga mo baptize, mo baptismohan sa tao. But what does Ana mean?
The word ana means again. Balik na. Kinang rason nga kitagit ang atong katigulangan, but people who believe like us, ang rason nga kitagit ang Anabaptist tungod kung ang tao nagbiya sa false doctrine sa Catholic Church. Ug nagingon kanang kumupil sa inyong church, ang mga Baptist nagingon, pero dili nimo daw sa pagkabaptismohan. Is that the word? Baptism na. Dili nimo daw sa baptism sa Catholic Church tungod bata ra magpisik-pisik ra dili tinod baptism na dili. If you want to join our church, nagadto na ka sa kamatuoran ang bayan ni Kristo igot na para sa kaluwasan, dili kinahanglan sa mga sacraments. You don't believe that, you need to get baptized again. Kinahanglan ka magpabaptize pag-usab. Anabaptist. But just like anything else, over time, nawala ang pulong ana, nabilin lang Baptist. O kana ang atong ngalan hangtod karon. O wa ko'y kaulaw niana. No shame in being a Baptist. Just like the enemies of God called them Christians, the enemies of God called us Baptists. Dawaton nako. Dawaton nako. Someone once asked the question, if you weren't a Baptist, what would you be? I would be ashamed. Baptisman ko. Walay kaulaw sa akong heritage. But these Christians were given the name Christians by their enemies. But let's get back to the point of the message. The disciples, ang mga disiplinado, sila ang gitawag mga Kristohano. The word Christian means disciplined follower of Christ. Is that disiplinado gihapon? Discipline? Ang pulong Kristohano nagpasabot, disiplinado nga tigsunod ni Jesus Kristo. But it is amazing how many people in the world call themselves Christians but have no interest in following Jesus Christ. Daghang gyud ang mga tao niining kalibutan nga mutawag sa ilang kaugalingon nga Kristohanon ko, pero wala sila interesado sa pagsunod ni Jesus Kristo. Siyempre, na daghang religion nga magtawag nilang iyang kaugalingon Kristohanon, pero wala sila naluwas. I'm not talking about them tonight. Ang Catholics magtawag sa iyang kaugalingon Kristohanon, pero sa iyo pang ilang pagtuo kabayan sa kaluwasan, wala sila naluwas. At syempre, na mga tao sulod sa simbahan naluwas na. Pero ang doktrina sa Katolika na simbahan, sayo. Nagdulot sila ang bayan ni Kristo diya sa cross, kulang pa. Kinahangan sa misa, matag simana, diya sa mass, kinahangan misa. Kung wala yung misa, dali ang imong salat, dali bayaran, dali pasayloon. Sayo ang doktrina, dagang lain. Pero sila nagtawag ilang kaugalingon nga Kristohanon. The Mormons, mga Mormon, nagtawag ilang kaugalingon nga Kristohanon. Ang mga, I'm guessing, mura kang INC, nagtawag ilang kaugalingon Kristohanon. But I'm not talking about the people who aren't saved. Nagtawag ng tao, wala na luwas, nagtawag ilang kaugalingon nga Kristohanon, na mga shirt, Jesus is my Savior. Dahil yun, ikaw mga tanan niya, kita ang makluwas ni mo, yung kaugalingon ra. Mauban. So, dapat mag-change sa imong shirt. Ako ang akong kaugalingon manluluwas. Di ba? Kung ako makluwas sa akong kaugalingon, ako man ang manluluwas. Kabuang. Pero wala ko nag-story kabayan kanila karong gabi. Karong gabi, ganang kumustori kabayan sa mga tao nga naluwas. Naluwas na jud sila. Pero dili sila tinuod nga Kristohanon. To ay amalibog. Padulong sila sa langit, tungod naluwas na. Pero dili silang tinuod tigsunod ni Jesus Kristo. Dili silang tinuod disciple. Ug ang mga disciple ang gitawag Kristohanon. Tonight, I am not preaching, I'm not saying, let me back up. I'm not preaching about salvation or ang paagi sa kaluwasan karong gabi. I am in a sense, but I'll get there in a minute. What I'm really preaching about tonight is what does it mean to be a true follower of Jesus Christ? Unsa ang pasabot kung tinuod, tigsunod ka ni Jesus Kristo. Daghang tao naluwas,
pero dili sila mga disciple. Padulong sa langit, o paingon sa langit. Let me stay with my notes. Aron dalit na malibog. Where am I in my notes? I want to make a statement right here. Listen very carefully. Salvation and Christianity are not the same thing. Ang kaluwasan ug ang pagkakristohanon dili pareho. Now, we use them the same way. Kita magana sa pulong Kristohanon. Oh, naluwas siya, Kristohanon na siya. Pero dili tinuod Kristohanon hangtod mag-start mo sunod ni Kristo. Tungod ang Kristohanon na ang tao nga mo sunod ni Jesus Kristo. May dagang tao maluwas pero dili mo sunod. Pero tungod dili ta maluwas pinaagi sa pagsunod ni Kristo, maluwas ta pinaagi sa pagtuo. And there's the key. Here's the key. Salvation and Christianity are different. Naidagang tao nga naluwas na pero dili sila disiplinado diha sa ilang sa ilang Christian life. Dili sila disiplinado nga tigsunod ni Jesus Kristo. The truth is they are not Christians. They don't live like Jesus. They don't talk like Jesus. Dili sila sama ni Jesus sa ilang pagkinabuhi, sa ilang pag-istorya. Naluwas ma! Pero dili tinuod Kristohanon. See, our problem is we say, Kristohanon, hono ta, naluwas. No, lahit sila. The word Christian means disciplined follower of Christ. Salvation, watch now, salvation and Christianity are different. Watch. And Jesus taught them as two separate issues. See, Jesus nagtudlo, kabahin sa kaluwasan o kabahin sa pagsunod ni Kristo. Ang pagsunod ni Kristo, kanang pagkakristohanon. Nasabta na to ka na. Okay? Discipleship, Christianity is following who? Ang pagkakristohanon, mao ang pagsunod ni ang kaluwasan, lahi. Dili pa maluwas pinagi sa pagsunod ni Kristo, maluwas ta pinagi sa pagtuo. See, they're separate. Lahi silang duha. Nagdagang tao naluwas na pero wala jud sila nag-start nagsunod ni Kristo sa ilang practical pagkinabuhi. O ang kalibutan dili makakita sa bisan unsang kalihinan kanila. Wala sila nagtugo nga si Kristo nagbago sa ilang kinabuhi. Naluwas na pero dili tinuod Kristohanon. Are you following me tonight? Jesus separated them. Si Jesus naging sa dakong kalihinan sa kaluwasan o pagsunod ni Kristo. Now watch. Dili ka pwede maluwas pinaagi sa pagsunod ni Kristo. Watch. Kung dili ang tanan tao nga maluwas mo sunod ni Kristo. Separate man sila. Separate man sila. Most of the time, sa halos tanan situation, kung naay pastor mo tindog o muwalit sa false doctrine, minik nga doktrina, dili tinuod nga mga butang. Watch, here's what happens. Magsagol siya sa pagtudlo ni Kristo, pagtudlo sa Biblia, ang pagtudlo kabahin sa kaluwasan o pagtudlo kabahin sa pagkakristohanon. Magsagol silang duha. Oh, and that's where false doctrine comes from. Kinahanglan ta magbahin-bahin. Kini ang kaluwasan. Kini ang pagsunod ni Kristo. Are you following me tonight? Here's what happens. Ang pastor mo basa sa verse kabahin sa pagsunod ni Kristo. Musuldi, say, kung ganahan ka maluwas, kinahanglan ka musunod ni Kristo. No. Kung ganahan ka mahimong mayong Christian, kinahanglan mo sunod ni Jesus Kristo. Pero kung ganahan ka maluwas, kinahanglan mo tuon ni Jesus Kristo. Separate man sila. Separate man. And Jesus taught them as separate. He didn't mix them. We're going to look at it tonight. John chapter 3 and verse 14. John chapter 3 verse 14. So, tonight, kini ang kaluwasan, kini ang pagkakristohanon, or ang disciple, the life of a disciple, okay? So look at me real fast. Tanaw ko. Kini ang kaluwasan. Unsa na diri? O diri ng pagkakristohanon, pagsunod ni. So over here is what? And over here is pagsunod ni. Separate man sila. And Jesus preached both. Siya nagwalik kabayan sa kaluwasan
O kung naitaw nga naluwas siya, nagwalik kabahin sa pagsunod ni Kristo. Pero separate man sila. Let's look. John chapter 3 verse 14. John chapter 3 verse 14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Kanana kastori kabahin sa kamatayon ni Kristo. Gipaisa siya diyan sa cross. Gilansan siya sa cross. Dahil gipaisa, He was lifted up. That whosoever believeth in Him should not perish, but have eternal life. Aron si bisang kinsa nga nagatudya kaniya, dili gayud malaglang apan aduna nay kinabuhing dayon. Verse 16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. There it is again. Aron si bisang kinsa nga nagatudya kaniya, dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Unsa na to pagkuha sa kinabuhing walay katapusan? Pinagi sa buhat, pinagi sa pagsunod ni Kristo, dili pinagi sa pagtuo. Pagtuo kana ang paagi sa Dios. Kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Kung maluwas sa pinaagi sa buha, pagkako ng Diyos. Tungod balik yung isulti. Pagtuo. Human sa kaluwasan, magsunod ta ni Kristo. Pero dili ta maluwas pinaagi sa pagsunod ni Kristo. Verse 17. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. 18. He that believeth on Him is not condemned. But he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Siya nga nagatudya kaniya, dili hukman sa silot. Apan siya nga dili nagatuo, gihukman, I'm making this up, tungod wala ko nagbutang, gihukman na, I don't know how to say that, gihukman na, tungod wala siya nagatudya sa ngalan, sa buktong ipagkatao nga anak sa Diyos. Dool man, nag-translate ko sa akong kaguling, wala pag nagbutang dere. Let's look at another one. John 6:28. Not going to sign para niini. John 6:28. Jesus Christ taught salvation by faith. Over and over. Sa tibok book of John. Believe. Pagtuo. Diha sa buhat ni Kristo. Ang work of Christ. Diha sa cross. Kompleto ang iyang bayad. Kita dili kinahanglan mo dugan sa iyang bayad. Kompleto na kinahanglan ta mo tuo kaniya. Siya muluwas na to. That's what the Bible teaches. Maluwas ta pinagi sa pagtuo. John chapter 6 verse 28. Kung nanasa, amen? Na tao diri nga religyoso. Pag sila nagdoon ni Kristo na pangutana, pumina sa ilang pangutana. Then said they unto him, what shall we do that we might work the works of God? Unya miingon sila nga to kaniya, unsa nga among pagahimuon aron kami makabuhat sa mga buhat sa Dios. Kini ang mga tao wala naluwas. O kuno na sila kinahanglan ta mo buha, kinahanglan ta mo buhat mayo aron maluwas ta. Tanawang tubag ni Kristo, verse 29. Jesus answered and said unto them, this is the work of God. Watch, that ye believe on Him whom He hath sent. Sila nangatana, kung si kinahanglan buhaton na to aron maluwas. And Jesus said, pagtuo. Basaya. Si Jesus mitubag umiingon nga to kanila, kini maong buhat sa Dios nga kamomotuo diya kaniya kinsa iyang gipadala. Go over to John chapter, we're already there, verse 40. Nanata sa chapter 6, now verse 40. John chapter 6, verse 40. Kung nanasa, amen? Amen? And this is the will of Him that sent me, that everyone which seeth the Son and believeth on Him may have eternal life. And I will raise him up at the last day. Ug mao kini ang kapabuton niya. Nakastori kabahin sa Dios nga amahan. Ang kapabuton sa Dios nga amahan nga mipadala kanako. Okay, ug mao kini ang kapabuton niya nga mipadala kanako. Nga ang matag usa nga nakakita sana ni Jesus Kristo ug nagatuo kaniya, nagatuo ni Jesus Kristo, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug ako mobanhaw kaniya sa katapusang adlaw.
You see, it's not just one or two or dili pipili ka verses lang. Ang tibok Biblia nagtudlo, maluwas ta pinagay sa kaluwasan. Kung ang Diyos mo story kabayan sa kaluwasan, dili siya maghiskot sa mga buha. Kung siya mo story kabayan sa pagsunod ni Kristo, mo hiskot siya sa buha, sa pagsunod, sa pagtuman. Pero kung mag-story kabayan sa kaluwasan, mo story siya, maghiskot siya sa pagtuo. Nga naman. Because the Bible tells you in Ephesians 2 verse 8 and 9, kahit tungod sa grasya, kamo nang luwas. Pinagi sa pagtuo. O ka na, dili sa inyong kaugalingon, kini ang gasa sa Diyos. Dili sa mga buha, aron walay si bisang kinsa nga tao, magpasagarbo. Ano man pagtuo lamang, aron walay garbo. Ang Diyos nagtumo sa garbo. So siya naging, ako maghimo sa paagi sa kaluwasan. Kamo nagdepende kanako. Wala kay paglaom gawa sa akong gugma, akong grasya. Ako muluwas nimo, dali tungod maayo mo. Ako muluwas ninyo tungod sa akong gugma. O ang inyong buhara, ang inyong bahin sa kaluwasan, pagto lamang aron walay garbo. Ang raas nga ang mga tao ganahan mag-angkon, ang mga tao ganahan magtudlo, kinahanglan ta mo buhag mayo aron maluwas tungod sa garbo sa tao. Ganahan ta mo angkon nga natay bahin sa atong kaluwasan. Wala tay bahin sa kaluwasan pagtuo lamang. The Bible says, kaya ang bahin sa sala maong kamatayon apan ang gasa, ang regalo, ang gasa sa Diyos maong kinabuhing dayon. Pinagi ni Jesus Cristo na atong Ginoo. Regalo man, kita mo daw at pinagi sa pagtuo. Over and over we see it's a gift and it's by faith. Now, John chapter 11 verse 25, wala ko tayong naglantaw ni ini. Napay dagang laing, pero pasing kini ang last na limot ko. John chapter 11 verse 25. John chapter 11 verse 25. Kung nasa, amen? Amen? Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? Si Jesus mayong nga to kaniya, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa, apan siya mabuhi. Ug si bisan kinsa nga kinabuhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay, nagatuo ba ikaw niini? Kini ang plano sa Dios para sa atong kaluwasan. Si Kristo, siya nahimo ang perpekto, kompleto nga sakripisyo diya sa cross. Nagbayad siya para sa tanan sala, sa tanan panahon, sa tanan tao, sa tanan panahon, sa tibok kasaysayan sa kalibutan. Kompleto ang iyang bayad, namatay, kilubong, nabanhaw na, o kinahanglan ta mo tuo o makaangkon ta, makadawat ta sa iyang regalo nga kinubuhing walay katapusan. That is salvation. Watch, there's a difference. Salvation is separate from fellowship. Ang kaluwasan lahi sa pagsunod. Kini, watch, kini mao ang resulta sa kaluwasan. Ang kaluwasan dili ang resulta sa pagsunod. You got that? I-connector sila, pero separate man. Una, ang kaluwasan. Ang pagsunod ni Kristo, ikaduha. Tungod sa kaluwasan dili aron maluwas. Salvation and Christianity, they are connected, but they are different. Christianity means following Christ. So kung naitaw, naluwas na, nagatuon na siya ni Kristo para sa kaluwasan, dayon mag-decision siya, dili ko ganan mo sunod ni Kristo, magpadayon ko sa akong kaugalingong kinabuhi, ako dili magmukapon sa iyong pulong, ako dili mag-alagad kaniya. Sumalat sa Biblia, buhato siya sa langit, tungod naluwas na, regalo manggod. Pero dili siyang tinuod Christian. Ay, listen, naluwas, pero dili Kristohano. Am I making sense to you? Now you understand the title, don't you? Naluwas, pero dili tinuod Kristohanon tungod wala nagsunod. I know that na mga tao mo tudlo. Kung ang tao dili mo sunod, wala jud sila naluwas. Okay, makatuo sila kung ganahan. Pero kanadalit mag-uyon sa pagtudlo sa Biblia. Nagsulay sila, nagsago sa pagsunod o sa kaluwasan o separate man sila. Kung kinahanglan ko, mosunod ni Kristo, aron siya muluwas na ko, baka compute siya, tungod siya nagsulti, kinabang dayon maong regalo. O kung regalo manggod, dili kung kinahanglan mo sunod. Kung kinahanglan mo sunod, dili regalo.
Salvation and Christianity are connected but not the same. Daghang tao maluwas pero dili jud mahimong tinuod disciples. Dili jud mahimong tinuod Kristohanon, tinuod tigsunod ni Kristo. So we looked at unsa gitulod ni Kristo kabahin sa kaluwasan. Karon kita mo lang taw unsa gitulod ni Kristo kabahin sa pagsunod kaniya. Turn to John chapter 8. John chapter 8, makikita ta duha ka verses nga maghimo klaro gyud sa kalihinan sa kaluwasan ug pagsunod ni Kristo mahimong tinuod disciple, tinuod tinunan, tinuod Kristohanon. John chapter 8 verse 30. John chapter 8 verse 30. Kunana, say amen. As he spake these words, many believed on him. Samtang siya misulti niini mga pulonga daghan ang mituo kaniya. Stop. Kita nagbasa sa daghang verses gikan sa John, gikan ni ini nga book, pero yung nga book. Kung si John, or for that matter, any book in the Bible, in the New Testament, but when John says na daghang ang mituo, what is he saying? Na luwas na sila. Tinuod ba? Kung ang Diyos, ang Biblia mo gamit sa pulong, sila nagatuo, it always means naluwas na. Naluwas na. Ang tanan verse 3, gibasa na to. Kung tao mo tuo, kung sa maestro mo, maluwas na. Nanay, kinabuhing, walay, naluwas na yun. So naidaghang diri nga naluwas na. Tanawa ang verse 31. Tanawa ang gisulti ni Kristo. So, una, naikaluwasan, daghang nagatuo diya kaniya. Tanawa ang verse 31. Nai discipleship, pagsunod ni Kristo. Then said Jesus to those Jews which believed on him. Okay, so nagastorya siya sa mga tao nagatuo kaniya. So, unsa man sila? Unsa na sila? Naluwas na. Then, I lost my place, said Jesus to those Jews which believed on him, look, if ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. Y'all get that? Basa na to sa basay. Unya, miingon si Jesus niya atong mga Hudeo nga mituo sila kaniya. Nga mituo kaniya. Kon kamo magpadayon diha sa akong pulong, nan busa dayon nan kamo akong mga tinunan gayud. Una ka, naluwas na ko, so tinunan na. Jesus said, kung magpadayon ka, tinunan gayud. If you continue, then you are my disciples indeed. Naluwas ba? Oh, nagatuo na. So sumala sa definition sa Biblia, naluwas na gyud sila. Pero disciples na, wala pa. Yang gisulti, kung kamo magpadayon sa akong pulong, nan kamo akong mga tinunan gayon. I want to give you two very simple statements. Ma'am Ruth, erase that board, please. I want to give you two simple statements. Kabahin sa kaliinan, sa kaluwasan, or maybe we could say the contrast, but I'm going to use the word kaliinan sa Bisaya. Kabahin sa kaliinan, sa kaluwasan, o pagka-Kristohanon. Kabahin sa, diya sa, ang kaliinan taliwala sa kaluwasan o pagsunod ni Kristo. Salvation and discipleship, salvation and fellowship, salvation and obedience, whatever word you want to use. Diri na pagka-Kristohanon, naluwas na, ug magsunod, tinuod Kristohanon na. Diri na kaluwasan. But what is the difference? Number one, we just read it right here. Salvation is a one-time event. Discipleship is an ongoing process. Sabta niyo ka na? Ang unsang kalihinan duha. Number one, ang kaluwasan, one time na lang, makausara kung naluwas hangtod sa kangturan. Nagmudawat ka sa kiruing walay katapusan, naluwas na. Ang pagsunod ni Kristo, mao ang proseso na magpadayon. Ongoing process. Watch now. Jesus said, in the verse we just read, if you continue in my word, then you'll be true disciples. Kung ikaw magpadayon diya sa kung pulong, mahimong mo tinuod, tinunan. He did not say,
if you continue in my word, you will be saved. Wala siya nagsulti kung kamumag padayon sa akong pulong, maluwas na mo. Wala siya nagsulti niya sa nagsulti kung naluwas na o kung kamumag padayon sa akong pulong, mahimong mo tinuod, Kristohanon, tigsunod ni Jesus Kristo. Naluwas na, pero wala pa mga tinunan. The Bible says, turn there, John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Salvation is a one-time event. Discipleship is an ongoing process. John chapter 1 verse 12. Kung na nasa amen? But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that what? Believe on his name. Which were born, not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Apan, ingon sa kadaghan, sa midawat kaniya, ngadto kanila, mihatag siya, mihatag ang Diyos, o katungod, or we could say, o gahom, sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Maluwas, mahimong anak sa Diyos, pinaagi sa pagtuo sa iyang ngalan. Nga, nangahimugso, kini mga tao nagatuo kaniya, nga nangahimugso, dili sa dugo, ni sa kabubuton sa unod, ni sa kabubuton sa lalaki, apan sa Diyos, nangahimugso sa Diyos, nahimong anak sa Diyos. In John chapter 3, we see that as being born again. Ipanganak, pag-usab, ang event, ang panghitabo, sa kaluwasan, mahimong ka-anak sa Diyos, you become a child of God. Spiritual birth. Spirituhanon, pagkatao. That's what it's describing here. Pero kinsa nahimong anak sa Diyos, sila nga nagatuo. Kung tao magbutang sa iyang pagtuo diya ni Jesus Kristo, ipanganak siya pag-usap. Ipanganak sa Diyos. O ang Diyos mohatag kaniya sa regalo nga kirwing walay katapusan. Pero, dili siya mahimong disciple, dili siya mahimong tinuod Kristohanon, hangtod mag-decision siya sa pagpadayon o mosunod ni Kristo. He is saved. Naluwas na, pero wala pa Kristohanon. Naluwas na, pero wala pa tinuod tigsunod ni Kristo. In this verse, he tells us how to follow Christ. Unsang paagi sa pagsunod nga kita makasunod ni Kristo. He said, if you continue in my word. Kung kamo magpadayon diha sa akong pulong. Listen now. Kung nayadlaw na nag-decision ka magputang sa imong pagtuo diha ni Kristo, nag-decision ka, tinuod ang pasad sa Diyos. Si Kristo nagbayad na para sa tanan akong sala. Namatay siya sa cross, gilubong nabanhan na, complete ang iyang sakripisyo, o libre ang kaluwasan, ang kinubuing walay katapusan. Nagatuko niya na, ginuganan kung mudawat niya na. Kung naidlaw, naghimo ka niya ng decision, nagdawat ka sa iyong regalo, naluwas na ka. Pero, kung kabulo ka, unsa gisugo sa Diyos, diya sa Biblia, o mag-decision ka, mubaliwala sa iyong sugo, naluwas ka, pero wala pang tinuod Kristohanon. You are not continuing in His Word. Kung ang pastor magwali sa kamatuoran, di ka maglingkod dito, di ko maghimot niyan. Ako'y lakong isulti na, di ko maghimot niyan. Kung nasa Biblia, wakay katungod ng himot niyan ang decision. You have a right to make that decision if it's in the Bible. Now, kung ako magwali sa akong kaukuliyang ideas, hindi ka kinaminaw. Pero kung ako magwali sa pulong sa Diyos, wakay katungod, magbaliwala sa iyong pulong. Kung ang balang espiritu magtunok sa imong kasing-kasing, di ka magsulti, di ko, naluwas ka. Pero dalitig sunod ni Kristo. You are not continuing in His Word. Can I ask you a simple question? Are you living what you know is right in God's sight? Nagkinabuhi pa ka sumalat sa mga sugo sa Diyos
Or are you ignoring God's Word? Now, I understand. Kitang tanan masayo kung sahay. Wala ko nag-story kabayan niya na. Nag-story kong kabayan sa panahon na kita makatungog kung mubasa sa kamatuoran o magdumilita mutuman sa iyong sugo. If you've trusted in Christ, kung nagatuo ka ni Kristo, na panahon, naluwas good. Pero dili kang tinod Kristohanon. Basta lang nagbaliwala ka sa pulong sa Diyos. Are you living as a true Christian? I said number one, salvation. Bukod sa kalihinan, sa kaluwasan, o ang pagsunod ni Kristo, ang pagkakristohano. Number one, salvation is a one-time event. Makausa lang, maluwas ka, dalit balik-balik, dalit maluwas, mawala, maluwas. No, kinabuhing walay katapusan. Kung naluwas ka karon, naluwas hangtod sa kahangturan, ang sakripisyo ni Jesus diya sa cross, nagbayad siya para sa sala sa kahangturan. Sumala sa Hebrews chapter 10 verse 12. Ang yan bayad kompleto sa kahangturan, tanan sala. Salvation is a one-time event. Discipleship is an ongoing process. Number two, salvation is a free gift. Discipleship will cost you everything. Ang kaluwasan, libre nga gasa, libre nga regalo. Ang pagsunod ni Kristo, magpagastos nimo sa tanan. Libre ang kaluwasan, salamat sa Ginoo, kayang bayad sa salamat ang kamatayon, at pananggas sa Diyos ng kinuwing dayon, pinahagi ni Jesus Kristo ng atong Ginoo. I love the song we sing sometimes. Jesus paid it all. Si Jesus nagbayad sa tanan. Does anybody know what the next sentence is? All to Him I owe. Watch. Jesus paid it all. Kaluwasan siya nagbayad sa tanan. Utangan ko kaniya sa tanan. Kana pagsunod ni Kristo. Sakto ba ang grammar? Jesus paid it all. Salvation. All to Him I owe. Discipleship. Pagsunod. Tinuod pagkakristohanon. Turn with me to Matthew chapter 16. We saw over here, kung ganang ka mahimong tinuod, disciple ni Kristo, tinuod Kristohanon, kinahanglan ka pagpadayon diya sa iyong pulong. Number two, makita na to dali sa Matthew chapter 16 verse 24. Matthew chapter 16 verse 24. Unana, say amen. Then said Jesus unto His disciples, if any man will come after me, that is translated, kung naay tao nga mosunod kanako, sakto. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Unya, maingon si Jesus nga to sa iyang mga tinun-an, kung si bisan kinsang tao mosunod kanako, or we could even add buod, kung si bisang kinsang tao buod mo sunod ka na ako, itugog kaniya na mo dumilit sa iyang kaugalingon o mo pasan sa iyang cross o mo sunod ka na ako. He says, if any man will come after me, that's a choice, nakapilian. Sama nga nakapilian kung ganaan maluwas o dili, nakapilian, makasunod ni Kristo o dili. Naka-choice. If any man will come after me, but look at the price. Kung ikaw mag-desisyon, ginugahan ko mo sunod nimo, panghayan ka sa tanan akong pagpangalagat. Utangan cute ko kanimo, dili cute ko makabayan nimo para sa akong kaluwasan, pero mapasalamat on cute ko kanimo. Ugahan ko mo alagan nimo. You make that decision. Watch now. Dako cute ang presyo. I use the word presyo. Look what it said. Let him deny himself. Itugo kaniya nga mo dumili sa iyang kaugalingon. Mama, please. Letter A underneath that, Mama. Following Christ. What is the price of following Christ? Following Christ requires self-denial. Self-denial. Unsang self-denial? Magsulti ka sa imong kaugalingon? No. Magdumili ka sa imong kaugalingon? You listen to me. You will never be a true follower of Christ until you learn to tell yourself no.
Dili jud ka mahimong tinud tiksunod ni Kristo ang todi ka makakaton sa pagdumili sa imong kaugalingon. Oh, naluwas. Wala ito, ayaw ka bala kay dili ko magtulo mawalang kaluwasan dili. Naluwas ko, kaya yapon pero wala pa ang tiksunod ni Kristo. Let me just tell you real honestly why it's so hard to get church members to stay in the pitan. Wala itaw ganahan mo dumili sa ilang kaugalingon. Mo dumili sa ilang tinguha sa unod. Sa ilimnon, sa sigarilyo, sa pagsaya, sa kalibutan ng music. Nga namong rasa mo biya sila. Dili ka lang mo dumili sa ilang kaugalingon. Ipilat lang napadari ka na mo dumili sa ilang kaugalingon. But you can't follow Christ if you're not willing to deny yourself. Ganahan ko niya na. God says, no. Okay, kinondig ko. Following Christ requires self-denial. Letter B. Following Christ requires carrying your cross. Magpasan sa imong cross. Just stay right there, Mom Ruth. I got 3 sub-points. Little dashes underneath that. Following Christ requires carrying your cross. Kasi si Kristo naging one. Kinahanglan ka magpasan sa imong cross. Unsa ang possible niya na? Unsa ang possible? What is the symbol? Unsa ang cross kanang timaan sa unsa man? What is a cross? It is a symbol of shame. Just underneath that dash, a symbol of shame. Usa ka timaan sa kaulawan. Ang kamatayon diya sa cross, mang pinakaulaw nga klase sa execution sa panahon ni Kristo. Namatay diya sa cross, hubo. Gilansan sa cross, gikastigo at tubangan sa tanan, wala ay mas dako nga kaulaw. The cross is a picture of shame. Can I ask you a question? Andam pa ka mo antos o kaulaw lang ni Kristo. That's what it means to take up your cross. Kung ang tao magbinuwang na ko, ako mo daw niya na magpadayon kung musunod ni Kristo. Kaya mo rasa ng tao mo undang, maulaw sila at tubangan sa ilang silingan. Di ko pwede magsayal at tubangan sa akong silingan. Sila mo katawa ka na ako. You're not willing to carry your cross. Dili buot mo tapas ang sa imong cross. A cross is a symbol of shame. A cross is a symbol of suffering. Timaan sa pag-antos. Why laing kamatayon mas, kasi antoson? Maantoson? Mas maantoson, mas painful, mas masakitan kaysa ang kamatayon sa cross. The English word, excruciating. Does anybody know the word excruciating? Excruciating pain. It means ang sakit na dili maantos, cannot be borne. The word excruciating comes from the word crux, meaning cross. The word excruciating means out of the cross. X means out. It is the suffering that comes from the cross. Ang atong pulong sa English para excruciating magikan sa crucifixion tungod kanang pinaka masakitan nga kamatayon sa kalibutan. It's a symbol of suffering. Can I ask you a question? Are you willing to suffer for Christ? Buot ba ka magantos para ni Kristo? O muundang ka sa unang problema nga moabot? Cross is a symbol of shame, a symbol of suffering, a symbol of death. It's like the hangman's noose. Kapag mo sa hangman's noose, what's ang noose sa Bisaya? Kapag mo noose, ang klase sa rope, magpahugot, noose. The hangman's noose or the guillotine. Kapag mo sa guillotine, ang blade, it's a symbol of death. The cross, we think, oh, nindo ang cross. Pero sa panahon ni Kristo, ang cross mauntimaan sa kamatayon. Do you know what it means to carry your cross? It means die to yourself. Mamatay nga to sa imong kaugalingon, mga tinguwa. Did you know a dead man has no desires? Kabalo ba ka ang namatay nga tao, wala'y tinguha, wala'y pangandoy, wala'y plano, patay na siya. And the Bible says as Christians, we are supposed to die to ourselves and live for Christ. Mamatay nga ato sa atong kaugalingon.
Mangani sa atong kaugalingon tingwa, kaugalingon pangandoy, atong kaugalingon plano, magkinabuhi, alam ni Kristo. That is the cross. A symbol of shame, a symbol of suffering, a symbol of death. And Jesus said, kung ganan ka mo sunod nako, kuha ang imong cross, ug magsunod mo sunod nako. I like the second verse of the song. The guys sing sometimes. Sa Bisaya, sa English, count the cost. Sa Bisaya, verse 2. Pasina ko mo antos, dihas pagalagads Diyos. Pasina ay panahon sa kaminga. Apan ang ganti nako, ang kasuod sa Ginoo. Right there. Ugangayin kayo ang tanan. It's worth it. Yeah, nice sakit. Pero ang ayaw, tungkol makasuod ta ni Jesus Kristo. May I ask you 2 questions. We're done tonight. Duwa ka pangatang ng mga ta. Number 1, are you saved? Separate na sila. Wala ko nangato na nagsunod ka sa Ginoo, nangatana ko, naluwas na ka, naipahid lang nga ikaw nakasabot. Oh, dali depende ka na ako, depende ra ni Kristo. Ako kinalamuto lang, nagatuko mo, tawad ko, naid lang nga naluwas ka. Number 2, kung naluwas na, Kristohanon ba ka? Tinuod, tigsunod ni Jesus Kristo? Are you willing to take up your cross and follow Christ? Buot ba ka mo pasan sa imong cross o mo sunod ni Jesus Kristo? Tuko na mga ulo, di humana.